Kini siya ang kahumayan. Kahumayan ni diri dapita guys, oh. Daghang kayo, taas. Kini din nga side, ang mga tag-iyaan niya lahi-lahi. Daghan ni siya tag-iya. Mao na pag-abot sa bulan sa Mayo, June, bibo kay ning didapita diri guys kay ngano daghang mga traktor, mga usa din ha, mga machinery, nga agriculture machinery. Kay maglumbaanay na sila pananom. Isa na pud mi sa kumbana. Oh, dira amo adapita guys, oh dira nga side. Dinha amo na ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naiunom ka, ano, unom ka, unom ka lapida. Unom ka lapida. Amo ana din na dapita. Pero among balay ito dito sa unahan. Mulugsong pa mi dinhi kay mananom. Abtan mig, all in all, mga 3 days mi mananom. Sa tanan namong kayutaan. Wow, yutaan jud. Oy, kadlok. O nya pag diri kabasakan nya human diri nga side, diri ang gwapo nga views, diri nga nindot. Dinhi siya. Mo ni samtang mananom mi, pag panahon ting kaon ma-refresh mi, di mi kapuyon kay ngano kanindot sa lugar, kanindot sa view. Nalimpyuhan na gyud na siya dinha guys. Nindot na kaayo kay gilimpyuhan na siya katong naging mga adlaw sa gobyerno. Napagani na hibilin wala na kuot sa ilalom sa tulay. Di ba inana na siya dati pag video nato. Inana siya daghang kaayog mga sa tawag ana niya gani. Kanang mga dahon-dahon. Kana siya tag-as kay na siya lapo na naginusangko na siya sa tulay. Nya karon gwapa na kaayo siya. Kita na kayo ang river nato. Ano na siyang result. Padung na siya sa tumoy. Nya isa na po'y bridge dito. Hala ato tong lilion ha. Katong isa ka bridge dito manungtong ta sa tulay sa kadyot ha. Okay, ato ta sa tulay. Ato siyang lilion tong isa ka bridge dito. Maumusta ko ninyo guys ha, samtang nag-video ta dinhi sa katulayan. Kumusta ang panginabuhi nato karon dinha sa Pilipinas, all over the world. Kumusta ang atong mga life? Ug ako inyong kumustahon, nag-enjoy nag-video dinhi sa YouTube para malimtan ang mga kaproblemahan ug ang kamingawan sa Pilipinas. Di ara. Basta makita ninyo sa akong previous na video guys nga naatay mga video dinhi, makita to nyo dito nga mga tag-as pa kaayo ni mga sagbot pero karong gwapa na kaayo siya kay gibuldos naman siya, gilimpyuhan na liwat ninyo mga gwapa o gwapo. Guys, wa gyud katao-tao, murag kita ray tuwak-tuwak din yun. May tao. Way tao. Ako ra isa din Kita tagi sa dalan pero mga nabi-nabi tabi po. Mang disturbo ko. Di ara. Naanay adlaw. Kulimlim pa siya. Para guys, tuon na totong isa ka bridge ha. Atong hinahinayon to siya og zoom. Dali i-zoom na totong isa ka bridge dito. Di ba gwapa na kayo siya? Tuan ay sakyanan. Mao na siya. Kana siya, magian ako na siya padung ko sa trabaho guys. Kana siya nga bridge.
Kana daily na ko na siyang ginaagi-agian. Padulong dito sa kong trabaho, padulong dito sa bukid sa Malamala. Oh, nagtuo mo ang Japan way bukid. Daghan kay bukid, guys. Guys, nindot kay dito kato sa tumoy bitaw tan-awra sa tumoy ng katong naibungtod bitaw. Ay, wait a minute. Katong naibungtod bitaw, guys. So tampa atong i-zoom og maayo ha. Kana naabot ko din ha, guys, og panguhag video dito kana sa ibabaw sa bungtod. Nindot kayo din ha. Ato nang adtuon pohon. Wa ko kakatkat din ha. Tuaro ko sa ubos nagkuha og video no. Ya, pag mukatkat ay ka din sa taas, dere sa taas o kana bitaw na i3 bitaw nga nagbarog nga tindog kaayo nga maihap. Kana siya din ha. Pag pwede rin ka musaka sa taas day din ha. Nya nindot kaayo ka makita ni ma-overlooking nimo ang tanang mga kabukiran sa taas 360 degree. Makita nimo. Muna ako na siyang balikon pohon, guys ha. I-update ta mo para makita nato kung usa ka nindot ning kabukiran o nindot naman gani nga naa pa ta dinhi sa ubos. Manindot pa gyud na siya kung kat-kat pa ato. Di ba? Guys, nanay adlaw, ana si haring araw. Kanindot. Di ba? Mahalag way kwarta, maayo lang lawas. Nindot ang pananaw. Guwapa na kaayo. Hapsay na siya. Kanang lawak na kaayo siya, guys. Umahay mo pa lang pag summer, pwede liguan dali maglangoy-langoy bitaw niya. Mura kag sirinang ibid. O sirina sa mala. Wala, kanindot maglangoy-langoy, Kung Pilipinas, pasiguro ninyo, magpabuhat kukuan kanang contest, langoy-langoy, padong atong tumoy. Mag-start ta din mahuman ta dito sa tumoy. Ya, lumbaan na og langoy. No, nindot. Nya, human diri magpiknik-piknik din diri maglatag tag mga tent. Nya, dira mga nya magpakuntis tag palangoy. Hoy, kanindot siguro. Wow. Bitaw, guys, no, ma-amaze kaayo ko din nga place. Nindot kayo ang mga kabukiran. Lingkod lang ta din gamay, huna-huna gamay. Tanaw sa dagat, tanaw sa sapa. Tanaw atong bukid. Naay bridge nga way katao-tao. Murag ikaw ang tag-iya. Mag-imo ning mag-ikay tag-iya niyo. Wa jay katao-tao ning lugar namo, guys ba. Panos imong dila din kay wa ka istorya. Ay dila laway. Kay wa ka istorya, wa ka chismis, may manda sa Pilipinas no manilinga sana. Mangsilingan ta din ha. Na istorya, chismis. Di ba? Dari wa agyo to ni aging sakyanan isa ka buok. Nindot na kayo siya, guys, no? Pwede man siguro magpasirit, magpadidit dito, guys, no? Magpadidit ka dito, Magpadidit man na sa Bisaya na to, no? Kanang word sa mga sasalitang bata ba, magpadidit ta, doy. Nya pasirit-sirit, good, oy. Pasirit-sirit nya, dala sako. Lingkodan nimong sako, pasirit-sirit ka din, ha? Nya sirit-sirit pasirit nya ditso ka dira sa kuan sapa. Ay kanindot dali, guys, magpangani mo dali, guys, nya magpasirit-sirit ta nya diretso ta aning sapa. Nya ligo na dayon ta nya magmukbang ba, magbudol fight. Pag-voodoo fightan ninyo dali mga kuan, mga palalabs, mga sisi, mga mamshi, mga gwapa, mga gwapo. Nindot na kaayo din
Pero ato gyud ning kuan bridge solo alone nato. Bapa kaayo siya, maibog lagi ko diri ay. Nindot. Okay, bye-bye guys. Kay medyo nangurog na jug akong kamot. Magdi na makaya ang katugnaw. Ug akong mga tingog, marag nangurog-ngurog na gyud siya. Mga kailaw man nangurog na pud in tawon, no? Okay, bye-bye guys ha. Next update na pod. Please like and subscribe. Inday Abel Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. More updates to come. Bye-bye, guys! Thank you for watching, guys! Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.